Mga igsoon ko diha kang Kristo, karong adlawa, mao ang ikanapulog walo nga Domingo sulod sa tuig. Ang panagbingkil may tungod sa mga kabilin, musangput sa kagubot o usahay, magungkag sa mga suod nga relasyon, tali sa managsuon. Midumili si Jesus pagdapig kang bisan kinsa. Hinoon, iyang gibutyag ang tinuod nga hinungdan sa panagbingkil, ang tawhanong kahakog, ang dakong gugma sa salapi. Gipasupot na Jesus ang tinuod nga pangutana, unsa may makahatag og kasiguruan sa kinabuhi sa tao. Agigtubag, iyang gisaysay ang kamubo sa panlantaw sa maong adunahang mag-uuma. Kinisiya, nagunahon naman good nga mapaniguro niya ang iyang kinabuhi kun aduna siya'y daghang abot nga gitipigan sa iyang kamalig. Apan, ang kamatayon sa kalit, misangkmit kaniya. Gisaway ni Jesus kining iyang kakulang sa panlantaw. Tungod kay, ang iyang gitinguha ani araman dinhi sa kalibutan. Nawala sa maong adunahang tao ang higayon sa pag-angkon sa tinuod nga kinabuhi. Mga buang-buang gayod kita kung gituuhan nato nga ang mahinungdanon ni ining kinabuhia mao ang pagtumpi og kabtangan og ang pagtipunog sa mga abot ug kung giisip nato nga maayong pagkinabuhi ang pagpundog daghang salapi sa bangko. Adunahan kita sa mga mata sa Dios kung mantigo kitang muhatag ug mupaambit sa awan ug kung gitunguha nato ang tinuod nga kinabuhi. Pamalandungi kini. Unsa man ang imong gitumpi sa imong kabinet o kaban, mantigo ka bang muhatag ug mupaambit sa imong panahon, talento ug katigayunan ngadto sa uban? Mga igsoon ko diha kang Kristo, malipayo natong sugaton ang Santos nga misa, palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon ay Kristo karong Domingo ha, may kanapulog walo nga Domingo sulod sa tuig. Din nining maong Domingo sab kini ipinungod alang sa paghandom kang San Juan Meribiani, ang patron saint sa tanang mga diocesan priest. Usab kining maong adlaw ipinungod alang sa dugang pagampo alang sa mga kaparian. Busa maigsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisa lako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas dako iyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong nakong sala. Busa na nga muya ko kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo ko iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O amahan, kayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aaga, ayaw pagpahilayo ka na mo, o pataling hugi ang mapagampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasailua ang among mga sala, o giuli kami nga nha sa kinabuhi, o gampingi kami diha sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinagis among Ginoong Hesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios ang tud sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos, apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan, ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibuok mong kinabuhi. Apan, unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Kun karon makadungog ka mo sa iyang tingog, aya pati kang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog ka mo sa iyong tingog, aya pati kang inyong mga kasing-kasing. Umari ka mo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yautang bato sa tong kaluwasan. Yukpuan ta siya, uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ayon og mga salmo. Kita sa pagsimba, mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Diyos, o kita ang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang kitultula. Karon mamati ka mo sa iyang tingog, ayaw tigang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni masa dito sa kaming awan, di
Kristo tabi sa nakakita sila sa kong mga buha. Kung karon makadungog ka mo sa iyang kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Sanglit gibanhaw man kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Diyos. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi matago uban ni Kristo diha sa Diyos. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa pakighilawas, kalaw-ayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog. Kay ang kahakog, usa ka paagi sa pagsimba sa Dios Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang daang pagkatao, uban sa iyang kinaiya. Ug isulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudiyo ug dili Hudiyo, mga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon ug dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Balaanon tang santos nga ebanghelyo, palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Hesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan, tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan.
bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga may yuta nga maayog abot. Namalandong siya, wala na ko'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Ah, kini mao ang akong buhaton. Mingon siya siyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya mingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran nimo undo, ana-ana kadimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpayahay na lang kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, oy buang, nini kayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang may tabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang silang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Sa kong gikaingon ka ganina, karong Domingo ha, Domingo nga ipainungod usab alang kang San Juan Mary Vianney, usa ka diocesano nga pari, diin siya usab nahimong santos nga patron sa tanang mga pari nga diocesano o mga secular. Din karong usab nga adlaw, ipinungusab ni imong adlaw nga duga nga pag-ampo alang sa mga kaparian nga nangalagad diha sa atong simbahan. Mga igsoon, kung naminaw ta pag-ayo sa atong ebanghelyo karong adlaw o karong Dominguha, nakadungog kita og usa ka kamatuoran o pruweba. Din sesos mi saysay kanato nga ang usa ka tawo nga dato nangandoy pagyod siya nga musamot kadato. Apan usa ka higayon ni ana, siya gitawag sa Dios pagbalik pinaagi sa kamatayon. Kun atong sabton may son kring maong proof, may sama kini sa usa ka tawo nga nagtigom o daghan kayong bahandi. Apan pagkabuntag, wala na siya kamata. Ang pangutana, kinsa may nakapahimos sa iyang bahandi nga gitaguan? Siyempre, ang mga batos, ang mga nahibilin. Mausap kini ang may tabo, kung kita ang mga tao usab nagsintro ang atong kinabuhi sa mga butang nga kalibutanon. Unsa may mga kasagaran nga examples o mga butang nga kalibutanon? Siguro usa sa mga example kining paghatag o taas nga panahon sa paglulinghayaw, instead nga musimba unta ka karong adlaw kay Domingo, apan imong gipili nga magsuroy-suroy ka. O baka ha, aduna unta kay gayunan nga ikaw pwede nga mukumpisal, apan kay di makaganahan mukumpisal, imo lang gigamit ang panahon sa pagkatulog. Mga butang nga tawgo nato og kalibutanon. Makaingon usab kita maigsoon nga diya sa tong kalibutan karon, makaingon ta nga ang salapi is the most powerful thing nga
gipuses sa tanang mga tao. Kaya ano? O mingon tayo nta nga kining tawhana, kwartahan o adunahan. Makabuot man gyud siya og unsay iyang gusto. Makapalit siya kung unsay iyang gustong paliton tungod kay siya aduna may salapi. Apan wala kini magpasabot maigsuon nga mingon ta nga money is evil. Tungod kay ang kwarta usab mahimo kini nga maayo. Kung ang kwarta gamito nimo sa pagpalit sa pagkaon, gamito nimo sa pagpalit og sinina, gamito nimo paggasto og sa mga anak o sa mga estudyante, mahimo nga maayo ang salapi kun imo kining gamiton alang sa pagtabang, ilabi na ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Sa laing bahin usab, sa unsa usab nga paagi nga makaingon ta nga ang salapi o ang kwarta mahimong dautan o evil. Para ninyo, unsa kaha nga dapita o sa unsa kaha nga paagi? Diya sa itong katilingban maigsoon, daghan kita o naobserbaran nga makaingon ta nga ang salapi mahimo nga dautan. Kung ang usa ka tawo maningkamot nga mangita og kwarta alang sa pagtabot og gahom, mahimo nga dautan ang salapi kung gamito nimo ang kwarta sa dautan nga paagi, ilabi na ang pagbayad og usa ka tawo nga naakay buot nga ipapatay. Din mahimo sab nga dautan ang salapi kun imo kining gamiton sa pagmanipulate sa ubang mga tao. Hilabi na nga nagkabisi na ra ba ang mga batan-on karon tungod kay hapit tapod ang pinilian sa iski. Din manggawas na sab ning kwarta gamiton og pamalit og buto. Mubalik na po ning jam guwan eh. Mga isoon, pipila lamang kini sa mga examples, no? Nga makaingon ta nga ang kwarta mahimo nga dautan. Apan makaingon sab kita nga dili kini exception. Kay makaingon man ta mga isoon nga na may daghang mga tao nga adunahan, dato kaayo, pero very generous usab. Dunay mga tao nga perting datua, apan grabe kaayo kamanggihatagon. Sa laing bahin usab, dunay usay mga tao nga perting pobreha, apan perti pong badlunguna. Makakita ta sa kaayo o dautan diha sa mga katauhan. Maigsoon ang punto sa itong pamalandong garong dominguha, mao usab ang kanunay nga pagpinumdom kanato mga tao nga madunahan ka man o makabos, we must be careful, ilabi na sa atong attitudes toward money, ilabi na sa atong kinaiya kung magisgota o salapi. Ang atong Ginoo karong dominguha, kanunay nagpinumdom ka nato nga ang maayo nga kabtangan nga angay natong kuptan dili ang mabutang nga kalibutanon kundili ang mabutang nga espirituhanon. Unsa may mga butang nga makaingon ta nga espirituhanon? Kini itong himo karon nga pagsimba, pagampo, pagrosaryo, painungod sa mahal nga Birhen Maria, kun maka-feel ta nga dunay feeling of guilt, moabel ta sa pagpangumpisal. Kini
mga timelhan usab nga atong puy-an o atong kuptan ang mga butang nga espirituhanon. Ug mao usab kini ang punto sa Ebanghelyo karong adlaw diin kon atong tanaw na atong kagalingon nga kita dato atubangan sa Ginoo, ato usab nga himuon nga dato ang atong kagalingon pinaagi sa mga butang nga espirituhanon. Ug matod pa sa panultihon nga kaniadto makaingon ta nga we can do everything with love. Apan karon lahi na, we must be practical. Umingon siguro ta nga, let us enjoy every moment of our lives. Kaya nga no, ang karon dili na gyud kini mabalik. Ang karon lahi sa ugma, ang ugma lahi sa sunod adlaw. Mosab kini ang angay na tong matunan may igsoon nga kinahanglan atong puy-an ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo kanato karong adlaw. Kung aduna kita kagayunan nga musimba ato kining buhaton, kung aduna kita kasibot sa pagampo ato kining buhaton, kay kini mao ang mabutang nga espirituhanon nga maoy makapadato sa atong kalag. Hinaut ta maigsoon nga dia sa pagpadayon sa tong panaw uban sa pagpaningkamot ato sab nga iapil kanunay sa tong pagampo ang mga tao nga hangtod karon wala pa makapainuklog silang kinabuhi nga naa pagyapon sa pagkuyo sa kinabuhi nga nagawngan sa salapi. Ato ipadayon ang pagampo sab ilabi na sa mga tao nga nanginahanglan diin ang ubang mga tao nga karon dato at ubangan sa Ginoo, sila usab mantigo nga mupaambit sa mga grasya nga ilang dawat gikan sa Ginoo. Hinaut ta maigsoon nga dia sa pagpadayon sa tong panaw atong ipadayon usab ang pagampo hilabi na sa mga kaparian, kay karong adlaw usab gihandom ang pagampo alang sa mga kaparian. Nga unta ang mga kaparian upadayon sa ilang panaw nga gihimo nga instrumento sa Ginoo dinhi sa kalibutan aron kita mga tao magiyahan usab nga kita maka accumulate og mga butang nga espirituhanon. Amen. Palihog manindog ug atong ligunon ang atong pagtuo pinaagi sa kredo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga magahum sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa man sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usa kiniya samahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao alang sa itong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa mahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ugang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan o sa anak, dungan samahan o sa anak. Gisimba siya o gimaya o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay og sa kinabuhi sumabot ng kalibutan. Amen. Pagampo sa katauhan, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Siya ang nag-amuma kanato sa tanang adlaw sa atong kinabuhi ug nagtawag siya kanato aron mga tungdanan kita. Mapataling hugon kitang magampo diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami.
nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios diha sa pagkareliyoso papadayunong magsaksi kaniya magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga makiangayong ipahat ang mga pagkaon ngadto sa tanang kanasuran magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga taong dili kasaligan ug hakog makat-on sa paghupot ug katungdanan ug sa pagpaambit sa uban magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa justong kaalam makakita kita sa kawalay pulos sa mga butang nga atong giisip nga bililhon magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalag sa mga matutuong mihalina makadayon sa ilang lagitong puloyanan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Santos ni Ginoo ug Amahan, kaymot ipagdawat ang among mga pagampo, ipunting ang among mga hunahuna nganha sa mga butang langit nun, samtang sa ulugo namo kining mga balaang misteryo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
palihog manindong. Mangigsoon pagampo kamo ra ako og inyong sakripisyo dawaton da sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa paday pagimaya sa ngalan alang sa kapuslanon sa tibuok niya ang santos na simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kini mga gasa, o gitugot nga among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang magangaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha silang walay hunong nga awit sa pagdayeg. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini o panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa kung dugo sa bag-uog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo o galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kaming giisip ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, o ba ni Francisco amo Santo Papa, ni Christian Vicente amo Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sa mga kalag among gihandom sulod ning Santos nga misa karon, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kang San Juan Meriviani, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman si mong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon, o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatagana kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanadungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nangiyon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa karunay manaa kaninyo. Mangigsoon at ipakita ang timaan sa atong panaginigsoonay. Panagdait muna kanina. Mangigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko nga imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ang lawas ni Kristo. Palihog manindong. Magampo kita, o Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o giatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo. Karong Dominggoha, atong gisaulog ang kapistahan sa Dios nga amahan, God the Father. Ang misa pagasugdan sa alas 4:30 sa hapon ug isunod ang prosesyon human sa Santos nga misa. Sugdang karong Martes, Agosto 6, 2013, ang nobinaryo sa Mahal nga Birhen sa Assumption nga pagahimuon human sa misa sa buntag. Ang pista sa ulugon karong Agosto 15, 2013. Ang misa magasugod sa may alas 4:30 sa hapon ug isunod ang prosesyon. Ang lubong ni Monsignor Filimon Dumalag ug ni Father Ivan Alombro
pagahimuon karong Lunes, Agosto 5, 2013, sa St. Joseph Cathedral sa Tagbilaran, alauna sa palis. Busa, walay misa sa sementeryo, kay mutambong ang mga pari sa lubong. Adunay seminar sa Lay Liturgical Ministry or LLM, Extraordinary Ministers of the Holy Eucharist, Lictor, Commentator ug Sames. Ilabi na sa mga kapilya nga walay lay ministers. Kini pagahimuon karong Agosto 24, 2013, alas 8 sa buntag dini sa atong simbahan. Laing pahibalo, ang atong ikaduhang patron sa atong lungsod nga si Senior San Roque ang dalangpanan sa may sakit o dunay balatian pagasaulugon sa pitsa 16 ning bulan sa Agosto. Ang nobina pagasugdan sa pitsa 7 karong Miyerkules human sa misa sa buntag sa may alas 6:30 sa og tapuson sa pitsa 15. Ang iyang misa sa Agosto 16 sa palis sa may alas 4 sa hapon ang takna ug dayon isunod ang prosesyon adlaw nga Biyernes. Daghang salamat. Adunay laing seminar sa Divine Mercy nga pag ipahigayon karong umaabot nga Biyernes, Agosto 9, 2013, adto pagahimuon sa CMM Annex. Pagasugdan kini sa may alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Ang tema sa maong seminar mao ang Hope Evangelization Program o HEP. Giawag ang tanan sa pagtambong uban sa inyong pamilya. Please bring your own paniudto. Daghang salamat, Divine Mercy Coordinators. To the unit heads and all members of the Couples for Christ chapter Bihagna, please be reminded of our emergency chapter prayer meeting, CPM, this afternoon, today, Sunday, August 4 at 2 o'clock at the residence of Brother Engineer Silis Adlawan, North Drive, Canupao, Hagna. Attendance is urgently needed. See you there. God bless. Signed, Chapter Head. Laing pahibalo, giawag ang tanang PYM staff, officers, CYM coordinators and representative sa pagtambong sa PYC monthly meeting karong Agosto 4 adlaw Domingo human sa Second Mass adto sa KOPC Hall. Importante nga mga butang atong pagaisgutan. Gikinahanglan namo pag-ayo ang inyong presensya. Daghang salamat, PYM Moderator. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Dugang pasalamat usab atong pasalamatan atong mga lay ministers, ang mga servers ug labaw tanan ang atong choir sa kilid atus lang atagan sa masipang pakpak. Adunay hamuo nga paibalo nga adunay special collection nga paghimuon karong Domingo ha sa tanang misa sa pagsaulog sa St. John Mary Vianney Sunday kay si San Juan Vianney, patron sa tanang mga kaparian. Kining collection ato ipadala ngadto sa atong talarong obispo alang sa ongoing formation sa tanang mga kaparian sa tibuok Pilipinas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Dalan ng santos nga misa radang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. On earth, the peace that dwells.
Peace on earth, and let it begin.